Ngit-ngit nga camping ang mga high school dre oh. Ya, ulan pa kayo. Bago pa may abot gikan sa lungsod sa Oslo din namig bukid ka sa Kanyang. Abot dre oh, tingala may hayag kay high school, eskwelahan. Camping daw sila. Ngit-ngit kayo. Ulan pa kayo. Wala sa to disco ba yoy, wata ka patlim no, wata kwarta. Lagi ugma nga tabaka. Yay, nagainom tribay. Piltubay. Tabay. Oh, nanam lagi mong gikan na nisko. Bitagay ni mo diyan. Bay, gay tagay. Naaraman din tagay diri bay. Dari bay, ini. Baru gitu, kumpul. Oh, buni. Ay kabala ka kay na may plano mga may baka ug mas among silingan mo. What? Silingan mo na yung tagay. Bombot. A few moments later. Bunali gro dai. Doon na to ni bay, imo sa bay. Ay kabala ka kay mga utag baka ug mas silingan. Dako itong turo, atong kawato ni biligyan na to. Sige bay, inom bay. Matang luro. Bra. Bugong tabay, tulong tabay. Sige bay. Tulog na tabay. Basta ugma bay ah. Say tag bata kay say tag mangawat og baka para pa tugtuwa bay. Tomorrow. Turag baka wayo. Kawato na kami. To. Boy, ikaw sa kulog na kurun, boy. Ako usang kuwan, boy. Natulog man, boy. Sige. Sige, boy. 3 hours later. Oh, dato na ko. Dako kay galing baka. 1 million. Oh, 5 ka piso. Sa nung ko pagkatag. Wala misang puyok. Tagaan ko gamay.